Ito, cappuccino kape ka na? Cappuccino. Cappuccino. Puljuban alo. Unsa na cappuccino kape mo na. Nabidyohan pa sa ba? Good morning mga kalaspag. Sikat na po may karon. May Sabado na po. Oh, ito may kuan, batuan sa mamian. Roagi may agig kuan. Lubog. Oh, pilar. Moto si Boy Humba. Kaya mangita may gumbar, kaya makapit may balilihan o madapa sa oras. Pista ride na po deh. Matay ligo ride doon kay. Tumangil lang tujuk-tujuk kung gasa. Tumangil lang na bike-bike ba pero ang lagbasan nga ruta gapista doon. Sugod na niyog. Kuan. Naihay. Ika nilabanan ng kapita. Padung namin mulabay sa tinaig manok. So kamera ning unom. Kaya ng uban na yung mga importanteng mga lakaw. So kami sa wadiha ang team pick-up sa ni. So nagikan ni si Katuna 4:45. Then ang snack mi sa lubok. Then laos na mi og bilar sa batuan tipa sa nupol para uli na pod. Subida namin yung parasod sa bilar. Muna yung unang kasakit rong adlaw. Benz, asa napita kanina og ni sa una, Benz? Unahan. So una namong dong ni Benz sa una. Kinalaspagan may pero kada ride jud na laspag. Kani nga ruta namo sa una. Kinahaguan sa mo. Mawar gud ni gihapon siguro karon. Kaya mo utro ni kasada. Moy pagka-utro. Hago gihapon. Ay likod na. Gabigring ni siya. Road bike. Si Rich Paul. Si Kape. Boy Kape. Sugi pa kan? Kenapa diusahakan ni Jai? Mau deh nih. Di pa mo hadok ka na subida pero taas ba? Nigliko na iganga di hapon. Arang-arang pati naik manok. Sana. Yeah. Tiks-tiks Jai. Nami sa bilar. Pasod nami sa manmed. Bintaha rong adlaw kay dili init pero gadag-om na chance dun nga muwan unsa. Pinatiks-tiks si Binsot pagsampong. Aga patukar day kuno siya kapag music. Lami aning putahapak ner kay landong pero hangak man. Samot ngit-ngit ani kay dagom. Gawan gikan. Boy Humba. Okay, nanami sa ilawom sa manmed, ring sa dapit aning mga pwede picturean ba. Ngit-ngit ajo kay kinadaguman. Boy Humba. Sakinan ha. First time ni karon nga niagi og manmade nga nilaos mi sa Bilar Sentro. Pero sige nako kadung dia sa manmade mismo. Pero dire karon pa. Modlay may kay medyo huway na pod. Boy Kiki, kusyan ka jo. Si Boy Kape. Boy Kape. Naka big ring subida road bike. Boy Humba. Boy Humba. Oy, hilmo naman si Boy Humba. Wala may chance lagi. Ha?
naka lisod na nabita kay gamay ug dahan unsa nay series mga agi ba. Oh, pike. Banter daw ganito mo agi. Recover gamay kay Bugon. Trabaho panigasada ni reprapan ang tika side mo ni ang tarsier karon pati ning mingawa sa una ni bidaganan sa kanan ning gawas ni no kahuot sa una sakop ni sa bilar bergyapon no karon wala jud mingaw na kadto. Punong may karidyo ning sentro kay nai-repair nga kuan, may binsot. Si Boy Humba kay nisangko. Punong kami ning bilar, wa kami mulaw sa batuan kay nuwan man. So ani ra dun may mamahawan ning bilar, bis kay batuan to. Sugod na baguan, makabasa naman. La City pa. La City na bilar pa mi. Kew bag-o fike. Mulai, lamian. May lamian ka tay? Ay, okay ka? Oo, sige. May lamian. Muna isang bagong bike ko, miag. Dapat ay lamiag. Padado na yung padado pamahaw sa bilar kay iniundang mga uwan. So batuan dun eh. So ariya na ta. Tingnan sa batuan. So dili pa ta mabot dahil sa batuan para sa atong mahaw. Pasalamat ikaw ning atong mga idol nga sigig tanaw sa atong mga videos, sa atong vlog. Nga salamat sa inyong pagkugi og tan-aw. Ug ginaot nga sa sunod pa natong mga videos po mo tan-aw gyapon mo. Nga salamat. Shout out po dahil sa grupo sa mga bikers dyan sa Hitape, ang Hitape Girl Grind. Nami sa batuan, nami sa ship house. So dinhi may mangita og kapamahawan kay sa bilar ug ganiha kiniwan pero niundang man lawas lang mi muna ang ship house. So na si Boy Humba oh kapi-kapika pud ganiha. Ako'y gatrangko niya. Say ano ang kananan ma'am? Ha? Say pangalan eh? Maria Mercy Bagaw. Ito na? Maria Mercy Bagaw. Maria Mercy. Bagaw. Ito na po yung manok are. Pagkila ni, manok po. Yes. Yes. Yes, kena panel. Maglamay dyan na ba? Lamay na muna, urus-urus oh. Ang balat pag. Saan ni? Tinuguan. Tinuguan. Pagkila sir ba nito? 15. Ang kanina hawa. Ah, dapitan ka. Humba. Halang-halang. Halang. Ba. Kari oh, paklay. Paklay ka po? Oh. Atay. Atay. Oh, utang niya nga tinunuan. Atay lamian. Kani sila ang kananan, lamia da mo masudan pero biya gaya kapilian ba. Na pare oh. Nani sa kuan? Sentro sa Batuan. Tapad sa merkado. Say pangalan mo, ma'am? Ha? Pangalan mo? Oo. Oh. Mariel. Kape. Anong boy kape? Pancit lang mga ka. Dito mo ba? Pancit. Pare.
may pamahaw, alas 8:30, area na may diregikan sa Batuan. Paingon na may sa Hanupol, then Balilihan, then dito na may uli. Kami sa ibabaw sa Makapiko Bridge. Tukaron ka dun eh. Di man yung tukar dun. Taas nga inanay. Nabidyan ko. Okay, pwede hinayan o wambog. Binjot, how are you? Okay na? Di na mo tubag damo si Binjot. So bawi ni gamay ikan sa boss. Patag. Tas-tas pa ning subidaha. Ni patag gamay. Dah balik ke break subida ni Diko. Mau gawas satu pagkabulano ni partner. Ija-ija aho-aho dad. Gaya mo sampang. Oke, sampung. Muna-muna dad. Bahaong singot. Yes. Partner. Binjot. Ya, Binjot, wahai. Tas-tas subidagi kan anang tulay sa Makapiko. Pula main no. Hanupol na. So alas 9 media na may og Hanupol. So duluol na ta para Balilihan din sikatuna na. Ini tak aja. Atau sindro sa Hanupol ta. Coca-Cola break. Unong may Balilihan kay minginom mo soft drinks kay uhaw po day. Init naman gud adto. Alas 10 naman hapit. Boy kape, minum og coke, boy kape. Sa tuhan sa mga rutahan eh, nagabot na mo sa bayan eh, mga 70 kapin kilometro sa tanan. Kariyata, ito na tawag Balilihan, sentro. Alas 10 na kami sa sentro sa Balilihan. Nami sa ilang kulirang lambay. Namasin may nga basig na lambay na diba? Nga tubig tubig, kaya bisig dira di tubig ang ihatag ay. Salamat sa Napa? water. Unja na kon. Ayo, Apil ulit eh. ayo kay ma. Oo ko. Yes. Wala sa mo apil ulit kay. Isa may kudog jom. Amo ba? So dinhi na to ihagbong ang tabil sa ride karong adlaw. Daghang salamat sa inyong pagtan-aw, ayaw si Piatas pagtan-aw sa mga sunod pa natong mga rides pohon. Goodbye. Okay, daghang salamat og ay kalimot og subscribe og like sa itong videos og i-share. Og daghang salamat og God bless.